Kinsay nag-ingon nga dili ta mo animik, kinsay nag-ingon nga di na siya mo animik. Bahala ginana kanindot ang imuhang dashboard. Mo animik yun na siya day, mo pula yun na siya day, mo nang ay ka-stress. O daghang mag-PM sa ko ang ngano daw nga mo pula daw ay lahang dashboard. Ngano daw ginana daw ka animik. So day, ayo yun na siya problemaha day. Normal yun na siya day. Mo animik yun na day. Bahalag 5 million, 2 million ang imong agi da day. Mo animik yun na day. Kung mo nang ay mo ka-stress ana day, okay ra kay nang mo animik na siya. Ang importante ang ato ang earnings, ang ato ang bantayan. Ang importante atong earnings is perminti siya day. Munang dili ta dapat magulan na. Kawa nagay ko nagulan na nga pila na siya ka days na anemic. Munang di ko magulan na day. Munang ayo pun mo kagul day. Kaya normal yun na siya day. Di yun na to na siya mapugungan kung anemic yun na siya da, no? Pero okay ra gapon lagi na. Basta importante mag-upload ta og content. Dayon pagkahuman-an na